Sa panahon karon ba, daghan na akong mabantayan. Para sa tanang lalaki, cheater, isa ra gahigugma nimo, og isa ra po'y mahayi. Ayaw itanan, kay dili kami tanan, gahigugma nimo. Maong, kung kinsa man galing nang kapasakit nimo, maunay yaw-yawi, maunay kasabi. Dili tanang lalaki, nahigugmaan na nimo. O dili tanang lalaki, nauyab na nimo. Naapay uban tarong, maong once na imo itanan na pag-ingon sa isa ka lalaki nga kapasakit nimo, pwes, mag-uolme nga mga tarong na lalaki. O, kipasakitan ka sa isa rapod ka buok. Maong manong moingon man ka nga tanang lalaki nga kapasakit nimo, ayaw itanan kay naapaming mga tarong di mi pareha sa imuhang nahigugmaan na puro pasakit lang oy gihatag sa imuha.